adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 23 sa bulan sa Hulyo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 13, bersikulo 24 ngadto sa 30. Unya misugilon si Jesus kanilag laing sambingay. Ang paghari sa Dios nahisama sa usa ka tawo nga nagpugas og maayong binhi didto sa iyang uma. Usa ni ana kagabi samtang nangatulog ang tanan. Usa ka kaaway ang miadto og misabod og liso sa mga sagbot, sagol sa trigo ug unya mibiya. Sa nakatubo na ang mga tanom og misugod na pagbuswak ang mga away, diha pa mailhi ang mga sagbot. Ang mga sulugoon sa tag-iya miduol kaniya og miingon, "Sir, maayo manunta ang binhi nga imong gipugas, apan diin man gikan ang mga sagbot." Siya mitubag. Usa ka kaaway ang naghimo niini. Sila nangutana kaniya, "Gusto ka bang mangadto kami og pangibto namo ang mga sagbot?" Siya mitubag, "Ayaw, kay sa inyo niyang pag-ibot sa mga sagbot, basig maapil og kaibot ang trigo. Pasag din ninyo nga ang trigo ug ang mga sagbot magdungag tubo hangtod sa ting-ani, kay ingnon kuraon niya ang tig-ani. Ibta ninyo pag-una ang mga sagbot, bugkusa kini ug ilabay ngadto sa kalayo, apan tiguma ang trigo ug hipusa didto sa akong kamalig." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.